Itong kastiguhon ng pangutanan ni Kwan ba? Kisa ni? John Lloyd Jaya. Kuyawa kombinasyon ni sa pangan ni John Lloyd o ni Jaya. Shout out diha kay John Lloyd Jaya. Unsa ni iyahang pangutana? Atong basahon ba? Soy, ngano kung makakita ko sa imuhang dagway, kabuhion man ko soy. Matay malituwa to anay. Palihog ko tubag soy. Matay malituha ka soy. Kabuhion ko tanaw ng dagway no soy. Ano yung tubag siya? Paminaw siya. Subay sa akong nahibawan soy. Ang mga tao nga dali na kabuhion. Mao po mga tao soy nga murag dagway og sardinas.